Hi guys, for today's video, so nakoy pa-challenge akong kauban. Sudlan ako ni Kinani siya. Nya, puno na ko ni sila, puno ni sila. Kinsay daghan og kuan, daghan og tubig mo'y makadaog, makadawat og 2,005. Wow! Okay. Pero natani. Agay, kirig-kirig. Siyempre, butang ito niyari. Okay. So yun. Sila ibutang doon eh. Kasi muna. Sila una. Sulayan to ne. Order yung challenge. Agay na nun. Ayaw imaksa? Ito na. Oh, tayo tubig. Cheers! Nagwasa ta ka baso. Imuha ni. Padaganay. Imuha ni Mark. Imuha ni Lunga. Ang gigi. Kalma day coffee. Okay, play. Hello. Aray nako. Ay, kirig na yun. Nakuha ko. Nakuha na siya. Okay, sikan. Si Mark. Layo, basa. Okay. Imuha ni Mark ha. Okay. 2, 3. Go. Oy, Si Ana, si JJ. Ito ay. Okay. Tara. Daganay ha, daganay. Ito eh. Parang piling na ako. Okay, utaw, ikaw po, dali, balik, pa. Natod mahurot na. Nanak ng tuna ba? Inang plus tuna kaya. Pero Okay. plus 1 bro. Na plus tuna, plus doon. Okay, ganyan, plus 9 ako na plus 19 na. Oh. Nabayar ay. Okay, Saka lang ano sila. yan, Sulay. Ganahan mo? Max mo. Uy. Ano? Agad. Max, pwede ko taplo. Oh, last na last. Di kami kang yata, di maganda niya balik. Okay, last. Kaya bro, kapag yung napilihan yung napita ba? Kalasan ni Steve. Kalas kay kalas yung ngayon ba? Papusigon pa naman. Hindi kayo napita ba? Okay guys. So, pili nyo, kisay nakadaog. Oh, lantawa. Kisay nakadaog nila. Tunga daw. Okay. Oy. Sama ni, patas, balik ni. Batas na. Daog diri. Dog ni. Ano diri salas? Salas. Oh, sa kanil, wala naman ni pag-asa. Building mo ni. May pag-asa. So, kisay daog. Kami sa yung tamba. Naman na, wali. Kinsa. Patars tayo dito. Bogak pala yun na. Unong yun. Labaw ni, daog ni. Yay! So, nakadaog si CJ. Oh, ano siya? Tara. Go bye. Yay!